Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Mga orepan Allah sumpatan tanu sa mga usahan tanu mga pantag sa eko kap keumani sa eko para tiaya na gusto kap kekurangiron. Ikadua ini nagyang kay at-ta'ammul fi ayatillahil kauniyah. Giyang ko to di ka pamimikiran na sa kung mga ayatong Allah Ta'ala ko din yan di ka pangadin. Winaso ka pangadin. Fa inna ta'ammala fiha kamata na sudi ka pamimikiran na di kang geda-geda sa kung mga kaadno Allah apiklasi gupia maka mamasa ipuundin sa eko kiadnan yan sa eko langit na gusto lupa na gusto alungan na padun so ulan na gusto mga bituon giyanan na sudisan di ka pamimikiran na mga urip no Allah na padadunanan sa kapagkumani sa eko para tiya manusia mga urip no Allah inadumpan Allah Ta'ala so kagagawiin na gusto kadundaw gi makasimbi sa kamau tumambu so mga palaw na gusto mga pakayo-kayuan mga pautanutan inadunyan sa mga kaludan gusto mga lawasayig tungan na madakal giyan kaya mga ayat na mga tanda wala apia ka mamasasakiyad na niyan si ikulang mantaman. Mga uripan Allah Ta'ala so mga kaadno Allah Ta'ala di kaitong nagu di kaisip liman a'zama dawa'i al-iman wa anfa'u asbabihi asbabi taqwiyati na bagian nan otaw apena kamala apakasugu nago pekarumag pakasunggu segian koto kapakala uparateya nagu pina kamala apakah gaya guna kesabapan ko kapaka begrian mga urip no Allah gen gaya kapapagusayatan no seko kesabapan ko kapakauman seko parateya tanu age so kamatanian na udima kainang gaso manusia na igira amya kanggelebek sa kadustaan na pakalubayan na giyang ko tuan dudun aparateya so kapag pemimikiran na di kang geda-geda ko kiad na siya ko langit ibarat na igira manuto di papararat dengan manusia na makambalingan na giyang ko tuwa kailay sa lalamakan budi na lalamukan naginan mga ripunola na banan di toos nagutanda sa giyang guta kapakilew na manusia giyang kanan na kinipuro iyan nagugiyang kanan antunin ni banan na kaya paka-ula daw no Allah na paka suguan ng pagkaumananan sa paratea si manusia ibarat na sa manusia nasa kanya na katawan niya nagyang kaya langit na matatamba sa puro sumambuso matatampar sa baba lagi dulu pa na pagkatapad sa manusia igira at tempa sa kababaan magila makaibarat sa giyang ko to ang mga lawas ang mga papanad pagkailay tanu pama udina kama masantan bagian kaya kiad na Allah Ta'ala si kulangit nada ba tanu kailay ba mga polaos mga posti ito tukod sa giyang kaya langit wala alakata fauqaha balahiya mamsukatun biqudratillah sadid na kiabasan na
kakukunik siuna na betanu pekailai akapakan dede kata ulangi tagusul lupa sagian kaya kapuru antanu ka ayamata anna subhanallahu ta'ala tetandingan san ko begrian orian mangurip Allah ta'ala na sumanusia na pemimikiran nian tuna giang ko toa kiatu ungaun Allah ta'ala giang ko toa kiapaka timbangan yanun da banyan mga bengkag da batanurun kaila ibarat sa langit ang mga opat wala fatara wala syak da penabaw ng mga lebu na mga bensi mga urip ng Allah ta'ala kana penaba pamakukuha na tagitan ng mga bekug urian yan natigyan na ta'amal ma udiat alayhi min hazal laun na pamimikiran ng gaman nagyan ganan na inimbalan raganyan anto na ay kulay niyan, koloryan. Again, sa kanyan na padanan, udi na pinaga mapia a kolor, nagupinaga mitatara luwa maka ayun si iko kailay, naguso kapapa kabagriyan. Mga urip na Allah, sudi ka pamimikiran na, si iko, kiyad na Allah ta'ala si iko lupa. Kakagiya, giin na paday si iko kuman si iko parateya. Pamanagyan kaya kiad na Allah ta'ala sa iko lupa. Manay kiyang baasan yanun. Isa ko depan na mad nagyan kaya mga bagu, mga kasangkapan na makasusupa kaon sa mga ulama. Mga ulama ul falak. Tira nagyan kaya dunia na matiburun. Masusuyan subula, giyote korawi. Manusabi na tingin na di mo satah ayman na lagi dudumba sa makakayat. O isa manay, nagyan kaya kiad na Allah ta'ala sa giyang kaya lupa matiburun udinan na masusuayan subula nagyan na inubanan na makapsir ndeda guyang utakatir Allah ta'ala biyalu niya nagyan kaya lupa makay barat sa dumpas na kena ba makapsir ndeda mga urip ng Allah ta'ala kakagiyang kaya lupa na sabab ko kala giyang ko tuwa tunan di ba na kiad naun na ayad na ka gagdama tanur na balagi du dempa sa makakayat. Oh, sabab pro na supa sa makapatan ku dunia na kaya masaan tanua su dunia na masasuan su bula korawi. Taraha min a'zami ayatin fatiriha wa badi'iha. Napkiling kaya kaya lupa. Apa didna nanako pinaka mga ala mga ayat to sa ko kiad naun wallahu ta'ala tanda sa adna miyadnun nagu adna mimbesun na aya miyadnun naswalla asuti sa kanian afirasan wa mihada maka ibarat sa giyang ko to adumpa sa makakayat nagu maka ibarat sa giyang ko to asaloyota wa dhallalaha li'ibadik na piya kapesi unutiyan pa ng mga urip no Allah si ko mga urip niyan hasad na sa pesuan tanu si sagiang kaya lupa waja'ala fiha arzakahum na banan di ke tanu di manusia agiang kaya lupa nabi lui pun Allah ta'ala sumadadal mo naroon sa mga rizki way kau pa manguda agiang kaya mga pamumulan mga ngetu na antu nari kapakakan tanu gusto pag pertanu na madadalem sa ekolupa wa maasihim nagusugiran di paginitawan. Kaya nga lupa narutan urun di paginitaw. Kaya na pamakobatan pemimikiran na. No tagira ko na mga plano, mga sorangatan usaga masa tigir na tungan na miyakada kalita gusto dunia. Na pelebatan. Kakagia suka karena tu benar di pakapar. Oh udinan na gian kaya lupa na kepenuh. Nana ay kada kaliman tu gian kaya tawa dua dunia. Oh na igira ko na bud na kay pugmbut mo buhay so kapag kagagawan Allah na bud na pugmbut agi ang kaya pimbarang apikla siya mga unga pamumulan oy ay berat na subu basal na isa ko na mga ito adna kato na ko na may lagi dulawi oy so mambuso mga lagi dunga budak na isa ko na mga ruruni miyan so temple manto na adna rapang ka tindig oy laman na so kapag kagagawan Allah oy ugay na apa ibu tahu dia ngai dunia na mai tu na amai kuda baun tu ni benar lagi du da orang na da apa gitu na da ketu na manusia
sa kekuan yan sa panganengkan. Waja'ala fiha subul liyantaqilu fiha fi hawaijihim. Na pianenggayang penwallahu ta'ala sa mga lalan. Kaansiran na kedi maka tutugalin ko tunin ni bana nagyang kanana mga darpa. Jagiang ko to mga kailanganiran. Nagusugiran di kang gira-giray. Mga ripnolak, piyakang bukan yan sa mga palaw. Faja'alaha autadan tahfadhuha li'alla tamida bihim. Na piya maka bukan wallahu ta'ala sa mga palaw. Ano mabalu ya anak di peketutragi nga dunia. O dagi nga palaw na maka ibarat ko beti uri na kote. Ada katudi. O ay na suketa gunagi nga mga palaw. Na nanto ni bana na ditanud na ke kegdamu bagi nga ya dunia. Na beptinger. Tagin na baka maturu gagi nga kaptinger gagi nga dunia. Kapendapatian mana gagi nga kalayan. Na oman salungan nagi na maka sa mga libet. Maka tinger. O sabab pro mangurip ng Allah Ta'ala. Na wawasa aknafaha wadahaha. Na piyaka belangnya nagyang kaya piyag putputan nagyang kaya lopa nagu kiyayatian nagu piyaka pamatasian sabab pro mangurip ng lagu ta'ala na piyaka belangyan ragatanuk sa gyang kaya dunia na naay kada kalepun ko kaya ng Allah ta'ala sa ko dan mapapetay ng manusia na dia ki kepenuh gyang kaya lopa oat banan dito sa kapakagagawan Allah ta'ala gyang kaya dunia na ja'alaha kifatan lil ahya wa tadammuhum ala zahriha madamu ahya dia linya nagi ang kaya lopa akasasanaan na nano mga tao ang mga uyag-uyag madadal mo nagi ang gota madadal msiran sa ekolewaw niyan sa katataguiran udi na adem penanyawairan kababalwiran na uyag-uyag wa kifatan lil amwat na kasasana ang penanan sa iku mga tawa pumatay. O ay pa napire puputay pilibang sa giyang lupa. Na di kikapno. O ay ama na nagyang kaya lewo lupa. Na gusto lumiyan. Na tigiyan na patahruha watanun lil ahya. Na banan dito sa kapakagagawang Allah Ta'ala. Agiyang kaya lewo lupa. Na inged na no mga tawa mga uyag-uyag. Watanun lil amwat. Nasop man na mambusu di dalemian na inged mambuan na no tawa pepematay ragatano so pepematay na nasip man na di pagi na tahu sa giyang kaing antun ni bana di dalema lupa wa sabab pro mangurip ng Allah Ta'ala na uranian na natigyan na pamimikiran angka agiyang kaya madidal makia pangad ng Allah Ta'ala sa ekolupa giya na igira manuto apyaga turun wallahu ta'ala so oran kata pengantan wa igira manuto alomia on sakya sudah musugulan telaulan na di tanu di makam uman kapa pengalalayon so mga pamumulan umiraw take sasar raguna benda deket na pamumulan sagyang kayang tenu sama tu mga urip wallah na andad ne kasugetian na oran na maile tanu makasibukar na nago metu agyang ko to mga pamumulan so mga pakamo-kamo mga ngetu tungan na mape para sa kapapakambuatian sa giyang kaya lupa apadanan na sa eko mga pipi mga ngetu mga pipi buntal mga urip ng Allah Ta'ala bagian ng mga tao pigilerun sabab pro na oren na natigyan na sudika pamimikiran na sa eko mga ahkam jawanib al-ard bil jibali rasiyat yang kaya bala-bala sa giyang kaya lupa, sa kiyang bay-bay tirun. Lagi da giyang kaya mga palawa, mga poporo, nagugiyang ko tuwa, anto ni bana na kapangatatagasiyan na mga aturon, faahsana na sabaha, kaya mga tindigyan, wa kayfa rafa'aha wa ja'alaha aslaban ajda al-ard, na upang makubid na pamimikiran na umanusia. Na anda manay kaya pakapuro agiyang kaya palaw, abili matagas, apa din na isa giyang kaya lupa ko anto na ni ba na pipa pamago ko na piseso ko na giyang kaya lupa o sabab pro mga urip ng Allah Ta'ala na urian yan na papakaturon yan sa mga oran para sambarin yan sundu
na bal atkana san'aha wa ahkama wadaha na ayamata na tunga na pimbay-bay tampi pipian so kiyang balirun go pimbay-bay tanagiang ko to kinibitan nun wa awdaha min al manafi' wal ma'adin na gusto piyanagun wallahu ta'ala pamakanggaya guna kaya gidagiang ko to mga gedung mga mina paduna kaso mga bulan wa ma awdaha na gusto ngani na madidalmun ya sagatan elaman nagiang ko to adarpa ada bo na kakwayig o katungan na apaka di makan demar agi ang gota mababalingon gena si sagi ang ada dal malupa na adna kika tetendu na apa anaigun nagi ti ditanu di kangguna nigira kama pemakam buatan wanggula lan sagi ang kaya lagi do mga pam so mga umbak o mga rip nolla gena na banan dito sa kapaka gigawon lap oy ka budi ko nagi ang gota mialin suratul mulk oy ketika ara'aitum in asbaha ma'ukum ghaura pandapati wa mai ko mabalu ya giang ko to igi wa bun samanapo ada ke kwaig ketapangan tanu sagi yang kaya mangadar patan wigira dabun ke kwaig makan de damara supagitaw summa ta'ammal hadzal hawa al-latif na urianian na pamimikiran ng kapman nagiang kaya ndu atungan na mapya si imade dalam segi yang gaya pagaletan na langit na gugia lupa. Pake gedamaka, pake tokawanaka, giang go takap semberian na namarengga ya kagegedamang kaon. Iyo dari ko disemahu wala yara saksahu. Pake gedama giang gaya lawas giang gaya ndu. Bina ditanu ke ila yanto ne titu kama mata anirun. Pagu yajri baina samai wal ard. Pesemberan sa giyang kaya pagalitan na langit agu giyang kaya lupa. Sabab rumang orip nola, na giyang na ni Isa, pumago ko na, padanan ko ditanu katawan. Giyang kaya makapan tagun sa giyang kaya ndu. Pagkagedam tanu, giyang ko to andu, ko kapsemberian. Giyang na ditanu katawan wanto na titu. Para siya nanto na titu kapakang bebetadian. Na padanan ko pia gumawan la, ubadi pesember sa giyang kaya ndu ka ditanu katawan. Giang gaya pagaletan na langit agu giang gaya lupa wa tayru muhallakatun fiha sabihatun bi ajnihatiha nasaka mo tumambu sa mga papanok di siren di melalantap melalayog gulalan sa giang gota mga papakiran sa lagi dumambu giang gota di ikapelangoy di na giang gota kapelangoy yung mga pangangayam si eko kaludan si ekuig wa tataribu jawanibuhu wa amwajuhu agira ko nana pagasugatandu nana diimbegal pagkatitir mangarip no Allah taala sabab sagiang go to mga begel tunganan na maraga kapakagawon la anta imiadin sagiang kana lagi denan nada basan pagkagaga arumas ekon la sabab mangarip no Allah taala na orian yan nana pamimikiran nangka kayfa yunsiu subhanahu bihadzal rih ando man ikiad no Allah taala sagiang kanan andu nagu sugebun al-musakhkhar baina as-sama'i wal ard antonen nibanan na nakapapasyon dutun sa giyang kaya pagalatan na langit agusulupa ginan nana siya nana ginan ipkasabapan sa kapuguran ni rakatan wagiyang kanan nagebun wagiyang nagebun nagira ko na basta kailetan wa to ni ba na makakapal sugebun nagi itu nagari na sa adnauran. Mangarip nolla orian yan na summa tulqihu rih wa hiya allati sammaha subhanahu lawaqih na orian yan na masuga tagi ang tuandu isa ni turun Allah utal lagi utal lawaqih summa yasuquhu ala orian yan na isang berian sa giyang ko to lupa maka kekailangan seorang فإذا علاها واستوى عليها napabila maatagi naging utengid naro na kay papakambo tagi ang tawran mga urip no Allah taala agi so mga usahan tano sa giyang kaya kapkuman ni parateya ati amya taro to pagi ang kaya oras tano na napengnin tano si kon Allah taala ikalimutan niyan nagutan niyan na pada si ko mga tao si ko surga bami sekanu din na perselama alang wana papamakan negara kami yang man lagi daya oras begimbitar nami sekanubu selamat naksan sekanu peruman wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.